Dali. Ming. Ming. Dali. Catching the fish. Abdi ka ay. Rogen og si The most handsome Sorenjan beggar. og si Roger. Roger. Hi. Sorenjan, the famous and the most handsome Kani si beggar. Janjan mo ni hang paeskwelahan og pulis. Karang pamusilo ni sa langgam. Sila Roger mga panggap na Dai mong siman. Dapoy mo ang sa imong kwaon yos. Yos. manghihilot. Itag lata. Ah! Sniper. Negosyante ko nun eh. Sniper. Si Janjan, sige lang pokong ni Janjan, sige type aning isang Sniper, email. ang mata kay gipiyong sa side. Yun na. Okay, dong, kaya marigo mo dong. Ano sa side ah? Sa'yo, pito na. Kuwanto. Ano mo na sa side ah? Ming! Dala. Catching the fish. Abdi ka ay. Hi guys, good morning. Padong na pudmis kakahuyan. Ato na pudmis kakahuyan ron. Ato nga maniod to kay init. Para inita jud guys. Mayang bunta guys. Good morning. Majong bunta. Di ara pudmis dasyonin. Kutog na pudmis. Ari na po yung maniod tos kakahuyan guys. Kay Dato- ara inita gyud datos area na mo tos kantin. Lagi daturon tami. Di pili man sa lami kuno daan. Puro ya butsag. Wala sa mata rapi. Wala mo kadagban ni guys. Sa karton ra unta. Wa may baniga kay may nagdag bani guys kay saan pa nagbanig ari may mga tog lugar. Kasi makahunahon na may pangatog. Dasa na yung butang sir. Pangon sa. Uma na may kaon guys. Manami kaon den anod Nay, nanday na si Sione kay ready to balik na. Okay. Pagpaila ba? Ako dai guys, si Anita Pirotso. Si Anita Pirotso kauban mi si Sione. Palihog ko subscribe gihapon sa ako ang channel. Anita Pirotso og tuplo ka lang. Tuplo ka lang ang subscribe button. Tuplo ka lang ang subscribe button og i-share. Salamat. Few moments later. Ako may palitsod-an. Hello guys, nindot kayo. Wala rin. Wala, nindot kayo guys. Okay. View. Muna view sa atbang sa kantina mo guys. Panggutom namin guys. Ate Susaya.